Kini nga tong ebanghelyo usa ni sa mga common kaayo nga ebanghelyo nga atong mabati. Gani do na gid ni mga kanta ani nga ato sang sigihag balik-balik og kanta. Pero usahay kung dili man kanunay, mausad ni pirmi natong supakon. Si Kristo nagsugo nato nga kinahanglan mahimo gid tang asin sa katawhan. Kanang asin di ay dunay panahon nga mawad-an sa iyang kaparat. Nang wa nay parat ba? Nya unsa man ang asin? Unsa man ang asin? Oh, tigtimpla. Kana bang tig palami? Unsa to'y tawagan nas in English ng tigpalami? Unsa tanang kana bang kibaw kung sa item di man ko manluluto gon. Unsa na? Seasoning. Oh, kana de, seasoning. Oh, ana. Mao na siya ang tigpalami. Unya wa nay kaparat ang asin, nya imong ibutang sa imong linoto, oy mo kulima imong naong oy. Unsa man ni? Di man din ni asin, bas man din ni. Ang bas puti man na man say bas nga puti. Or unsa man ni? Tawas man din ni. Ana, puti man gyapon na. Ang kuyaw inigbo-bo nimo, unsa man ni? Abi na kog iodized salt, shabu man din ni. Wa gilami, no? Wa nay lami. Nya unsa man ni sa atong kinabuhi ang kinahanglang palamian, ang atong relasyon. Ato bang relationship ba? Kinahanglan doon na nay seasoning. Kamong mga mag-asawa, unsa may seasoning ninyo karon? Kumusta mang inyong relasyon? Lami pa o wa na? Kung nangimo tinging asawa, parat na kayog lami, murag na di sa kakaligo sa dito day pulos na malang kasingot. Ano bang naagi mo pamaagi pagpalami kaning relationship. Ya unsa may lami gyud kaayo nga relasyon, kana gyung relationship of love. Gugma mao na si Kristo ang iyang sugo nato paghigugma ay gyud mo. Kay kanang gugma makapalami gid na. Mabitan ng common kay natong istorya, bahalag saging, basta labing, ana. Naiuban mo ingon ka unsa maning lakiha pagkagwapo nganong bati manignaong ning iyang gipili. Wa man nilami ang naong, pero nahigugma man siya, nilami. Nasa mga babae porting gwapaha, dato pa. Unya maminyo lang og daghan kay patik, manuyupay pa. Ning kanayabag. Unsa man ni siya? Mura magdi professional. Oh, nahigugma man siya. Lami gyud tong kinabuhian. Nasa uban di gyud mo biyas bana, sige hagkulatan nga dugmok ng naong siging kulata. Di ka mo biya diha nang lago man imong naong mapatay gyud kanan siya. Na I love him man. Lami, hastang kulata lami. Si Kristo bitaw, nahigugma na to, gikulatag maayo, gilansang sa krus, lami. Si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gikulata, gitorture og mayo, nahigugma mas gatorture nila, alami. Ilingi ako nun ang imong tupad. Sultihi siya, og lami ba siyag naong? Lami ba o way lami? Kanang kasigig libak nimo, kanang wa mahigugma nimo, ikakita nimo sa naong way lami oy. Kana sa mga nangutang, adi gyud mo bayad. Wa man na mahigugma siyang giutangan, wa gyud lami tanawon ang naong. Magsige lang kag ingon bagag naong ay. Labi nagmusimba, mutupad pa gyud nimo, simba-simba biyan ang anima, bagag naong. Pero kusog kay mo bayad sa utang. Kusog kay mo bayad, di gyud mo pakyas, ganahan kay ka magtan-aw sa naong. Ano? Kumusta mang naong anirong nagwali? Lami o way lami? Oh, na gugma lagi. Love. Ang bana nga nahigugma sa asawa, lamian ginang asawa sa ilang relasyon. Ang mga ginikanan nga nahigugma sa mga anak, lami kaayo ang anak. Lamian kay sila, ganahan kay silang muulig balay. Pero wa gay mo maghigugmaay, bisag nindot kayo inyong balay, wa gi lami iulig balay. No?
Kita din sa simbahan o wa sa ta maghigugmaay ga isigilan ta din higlinibakay wa gyud lami isimba. Bisan pag nindot kini atong simbahan na porting stained glass ay murag nabulit sa stained glass ang atong simbahan. Nindot kay tan-aw ato lingkuranan, nindot na kay tan-aw na pultahan pa nato. Daghan na kay magsigig pa picture diha kay nindot kuno kayo. Ako na lang gyud wa makapa-picture pa diha. Pero og nagsigi na ta din higlinibakay, nga sige na ta din higaway, wa ginilami ining lugar. Gugma, gugma. Mabuta na ang uban moingon ako padir gibugatan gyud ko ani akong pamilya, akong tubag higugma lang. Unsaon man ni akong anak padir sige naman igsuyop, higugma lang. Di ka kamong mahigugmag manuyupay. Sige. Kamo naghigugmaay mo ro sa inyong balay. Sige, tubag. Sa inyong mga silingan, naghigugmaay mo. Kamu bahala diya. Kay kana kunong asin nga wa nay kaparat, tunob-tunoban na lang. Tunob-tunoban, wa nay bili. Kana bitang bana nga wa na mahigugma sa asawa, ang asawa tunob-tunoban na lang. Ilisan lag maid, ilisan lag GRO. No? Kana sang asawa nga wa na mahigugmas bana, iya na lang sa nang tunob-tunoban. Usahay ilisan og pare. Okay, ang pare may mamuhigugma buutan man. Ana. Adto na lang siya magsig-serve sa simbahan. Nakaron unsa man sa ding kahayag? Kamo ang kahayag sa katawhan. Di jud kuno ibutang ang para kana nitong suga ato mga suga di aman diri. Dili kuno ibutang aris ilawom. Ang kahayag itungtong Diyos tungtunganan aron mo danag. Unsa man ang kahayag? Ang kahayag mao nay maghatag natog paglaom, maghatag nato og kalipay og inspiration. Mao bitang inigngit-ngit, mura to wa nay paglaom kay ngit-ngit. Pero inigsidlak, ay salamat in taon makapadayon kog trabaho. Ano? Mao na ang kahayag. Nya unsa may kahayag sa atong kinabuhi? Nga maghatag natog kalipay, kalig-on, makahatag natog inspiration, way lain kana gyung kamatuoran, truth. Munang niingon si Kristo, I am the way, the truth. Tighatag gid siya og paglaom. Ang truth mao sa atong guide aron ta munindot ang relasyon. Bisan pag maghigugmaay ta, magsigitag I love you very much, unya na makaka magguba gid ang inyong gugma, matagbakak na imong himuon. Pananglitan, ang uyab, manag-uyab ba? Unsa may kamatuoran silang kinabuhi? Minyo sila o dili? Mag-sex sila o dili? Mag-sex sila na makak. Tanawa, inighuman nilag sex, managminghoy ang naong. Labi na yung magsuka-suka ng babae. Kulba, wa na'y lami. Wa na'y paglaom. Usay magsipag, ang uban maghikog pag yun. Nga naman, kay wa man magpuyo sa kamatuoran. Ang pari, unsa man ko, mga sawa, dili. Hapit na. Sige na mirog propose nga ma-optional ang celibacy, ma-approve lanim. Kaya para bagyo, do pagukoy sa isinta. Uy dili oy, nindot yung kayo ang pari nga maliwat ni Kristo sa mga apostoles nga way mga asawa. Nganuman, lahi ang atong pagtagad sa tao nga ming sakripisyo sa iyang kaugalingon aron mo alagad sa katawhan kay sa tao nga nagtagbaw sa iyang kaugalingon unya iya pagyong gamiton ang iyang katawhan. Ano bang ang inyong kolekta mo akong ibuhi sa akong mga anak? May nang ang inyong kolekta isod lang nako sa bulsa ito. Kamatuoran. Kumusta man mo ron? Bakakon mo o mutugas tinuod? Mo bitan na dinis atong simbahan ang akong trust dinhi, trust nga objective kanang trust but TRU ang gauna gid ana nga T is transparency. Itug-an gid ang tinuod. Motong dunay nangutana nako gahapon, Father, naghimo kag slatan ang imong
retablo nga sa akong nahinumduman sa imong wali nga apil man na sa hope and opportunity, apil man na adtong 10 million. Inako, apil ba di ni? Apil ni ano? Amo tong napugos kog kwenta, nakalimot, uy, sakto tod apil man di tinuod ni dito sa grounds og dire. Balig 10 million. Akong gisubay-subay together with our treasurer gahapon og nakit-an ang kamatuoran. Sa may kamatuoran nga ang atong hope and opportunity, ang galangkob day ani purchase of 2 lots, duha ka lots diri og diana, balig 4 million nya. Dagkutanan, paghimog dagkutanan nga balisag 1 million nya. Paghimo og bagong CR dito og ang paghimo diha sa grounds nato balig 3 million. Og ang repair sa retablo balig 2 million. Apil din na retablo di ay. Aton lang ning hunongon atong wala. Apil man din. Pero doon na sila ing kamatuoran na kung ano maning wa naman ni maapil. Mao din ni ang bagong kamatuoran. Ang actual slots nga atong nabaligya na karon is 4,001 slot. Kagsabot mo? 4,001. Oh, og i-times na nimo 200, 8 million na. 8 million. Sige. Timan ni ha? 8 million. Ang nagasto nato sa dagkutanan so far 1.2 million. Pila na rin habilin na. Bahala mo diya. Unya, nasa tay laing mga church projects nga nanood, nga immediate kaayo, sama anang atong sound system diya sa babaw, mga trabaho din yung ginagmay-gagmay bang atong ipabuhat nga nahimo siyang tingob gikan atong March, February hangtod karon ning abot pog 2.2 million. Nya dayon naa sa daghang mga charitable works tabang nato usa nakatabang punta sa pipila ka mga institution, pila ka parokya, sa seminaryo nakatabang punta sa ilang mga projects ug daghan pa natong kaigsuonan, way balay, gi-repair ang balay, gitagaag balay, gawas atong katong kang Peralta. Natay daghang mga balay-balay sang gipanghimo og mga hospitalization, education, na manganhin nato ba sugod atong Pebrero ning abot po na siya mga 1.1 million. So ang total niya niabot og 4.5 million. Ngawa na ni maapil atong original. Amo na lang sang gididak. Di mo musugot. Og mao na nga pagdidak dito, naa na lang tay limpyo nga mga 3.5 million para aning maong projects nato. Nyawa pa man tay napamantay mga 1,000 nga 999 naman ni 1,000 ka mga slots sa hope and opportunity, so balig 2 million sa na siya. So ang atong igpapalit og yuta kay para magini sa yuta gid unta to intended 5.5 million na lang kung mahalin sa nigtanan ang ng mga 1,000 ka mga slots nga remaining sa hope and opportunity. 5.5 na karon ang atong na negotiated nga yuta ning abot man sad og mga 9.2 million kay dire imbes 200 nahimo mang 400 kapin ang kana 285 ang didto atubangan gasige pa na rong negosasyon abot man sad na dihag mga 300 sad kapin o di naabot siya 9.2 nya nga atong kwarta 5.5 na lang. Pila na malay ato anang kuwang mga 3.7 kining tanan ato ning gigamit sa simbahan mao na wa na makaber kaning niya unya kay kalusnoo naman wa naman makaber nya kani ibidjit man ni mga pirma na malay kuwang ani gahuwat na malanis documentation kinahanglan man kita mo hatag ato na lang ning i-reserve diri mo nang nag-slot ta ani og sa sunod pa nato mga projects kay na short naman ta
Nya di mo ganahan ana. Oh, di mo ganahan. Bala mo diha. Oh, dako naman ganit taghalin sa atong St. Vincent's Healing Strength. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 102 slots. Oh, di gamay na lang. Pakpak ta. 3,898 na laiko ang kutob sa end of June. Siya rog di ni mahurot. Tag 500 raman ni. Mura ranig kunis-kuniso na wa palang tingali kaswildo tong uban. Na magani roy kanabang ninda lang siyang tubig basdaan ba? Ninda siyang tubig. Siya ako pa der maminaw jud ko nimo pero maninda ra kog tubig. Dasdaan ba? Sukad atong pagkabati nako last year, gatigom ko pa der. Nya kay di man gyud kaabot og kana ganing 1,000. 40 na kong lipaya ron pa der nga kanang nanay 500. Mududit ko pa der. Duha ka slot ako. Iyang tinigom sa kanang suroy-suroy tubig. Wagid mo makonsensya na. Pwede na kong lipaya. Ingon ko, sus. Di dyan ako ma-imagine. Nangiya bang gibuhat ba? Naman tubig. Ning dunit. Iyan ang gipada. Ako tong i-claim dito sa Palawan. Iyan namang gibutang Palawan. Duha ka slots nga aning St. Vincent's Healing Strength. So, para nako kinigtanan ato ning gibuhat para sa simbahan. O kinahanglan sad mo nga masayod hain padong ang atong mga kabtangan, no? Nindot kay istanan. Salamat kay ninyo ani. So kining kamatuoran maghatag ni natog bag-ong paglaom. Kamatuoran ba? Kung makuha ni nato tanan natong bayronon, ang ato ng daan dinhi kanang naa diyang daan kasi agi-agi anang atubangan sa atong simbahan, adto na didto atong atubangan atong balay didto. Di gyapon mo malipay ngadto pa padung bang sakyanan dili na ba magsiglabang-labang dia gahapon hapit ko maligsis motor gatan-aw ko anang naang atong dagkutanan kasi kog tan-aw ba man lakaw dayon ko gatuo man ko ground ra dire sus ang motor day kay gatuo sa siya nga ko nya nasalipdan man ko anang atong rotunda hapit matumba ang motor lingi ang motor ba wa sa tukailan ako hapit lingi ba ningon tingit danghag magkatiguang nga kay na ato ng balhinon ato na dito aron kana diha grounds na nato nya drop off na lang extension ang ato nindot na kay nano ramang ya pumugwa nindot amo na itong paglaom ato ginang gastuan so good karon ato na nang ikuan di nang tatama short og naay mga bag-ong projects kani magong kalit-kalit ba hilak-hilak diha ang gayo na hatag sa dayon ta nya ginagmay-gagmay ra jud kay na ba sus inigtipon hala nahurot naman ay daghan magilak-hilak nanganak og daghan unya ako'y pabayaron sa mga bayronos mga eskwelahan sa mo nanganak mo diha wa mangi ko katampo ako naman ay mobayad noon padir wag gyud may bugas pila may anak niyo unom nganong man mo'y bugas wa magoy trabaho akong bana padir sikad-sikad ra unya nganong nanganak mamugdagan duko-duko lang gay latag bugas padir hatag na sa tag bugas among balay padir wa nagi atop busluton kayo lagi unya nganong nabuslot man na siya wa lagi kwarta padir unya kasal na mo wa sad padir tabangi lang ko padir ko sus wa pagi kasal tabangan pa ala atupin na lang may na lang nang maimpierno sila nga wa matuis uwan atong mga chapels karon ubay-ubay na gitag na hatagan og mga repair sa mga chapels no sobra na ni mga 2 million or almost na 2 million atong nagasto para sa atong mga chapels so kining tanan para dis atong simbahan nya mao na paglaom ni kay naay nanod ato lang gining gastuon pero gisodan dis akong bulsa kasabaan akong Brad Loloy man di ato accounting igana usa man nganong sa pare ra man tanan ingnon ako ikaw pader kanang imong transparency bulsa ra dinhi mo initambok may pag-ibalhin na lang ka balhin din ko dasa kolekta ay di ko ibilin ko ng kolekta dire di man sad paigo atong kolekta maglisod sa atong operating expenses daghan kay tag mga expenses dire pero para gyapon sa simbahan pero maglisod-lisod pa pero dako na gid ta siya dako lang sa tag operating expenses kay ato man sad gihuyguan og trabaho ng atong simbahan makita mo sa ninyo
Makita, makita nas naong kana bitang babae nga mahalon og make-up, lahi gid siya naong sa kadtong baratuhon ang make-up. Kabantay mo? Lahi gid siya ba? Kanang babae sa nga adto magpa-train sa iyang aerobics or sa iyang kaning body building sa mahalon nga gym, lahi sa dugkato lang yung iya ra. Di man magbalanse. O sahay dako diri, gabay diri ari. Pero ang katong adto jud ka sa kanang mahalon niya, ang imong yung coach nindot kayo, lahi gid siya performance, no? Sa atong unang pagbasa gihulagway ni San Pablo na ang tap-tap sa atong mata kanang dili ta makasabot unsay gisultis Ginoo, gitangtang na kun atong pasudlon ang Espiritu sa Ginoo, ang Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo mao'y mo tangtang sa tap-tap sa atong mata aron makasabot sa sugo sa Ginoo. Kay matud pang San Pablo, ang mga Hudiyo nga wa mo dawat sa Espiritu Santo, siging basa sa balaod ni Moises sa pulong sa Ginoo, pero ang mga mata gi taptapan. Kamo hain man rong inyong taptap, naas ba og ilong o naas mata? Nama mo'y taptap sa inyong naong, hay man na gibutang ron sa ilong o sa baba o sa mata. Lisod ang mata atong taptapan. Moabot gid tingali panahon na nasay virus nga anhi mo sud sa mata. Mao na managagols na tangtanan din niya. Sunglasses na taan ni inig ko nya kadag yung sirado kay nga sunglasses ba murag kag moadto sa mudive ka didto sa kanang ocean kay og naay gamay nga hangin musod sa mata, ang virus musod na. Ana. Moabot nga na panahon na karon ba pag ilong sunod mata gini. Pero okay ra na og ang atong external nga mata taptapan or mabuta ba? Basta ang mata sa atong kasing-kasing makakita. Ang kuya og ang atong mata galurat, pero ang atong kasing-kasing, ang matas kasing-kasing dili makakita. Og mao na si Hesus sa iyang gitudlo karon sa ebanghelyo, gasugod gid siya diri sa kasing-kasing. Ingon siya, giingon kaniadto ayaw pagpatay. Kanang patay makita man nimo kanang lubaon ang tao god. Pranang nang isalida diha sa mga balita, nay usahay kuptan ang ub, pusilon, ana ba? Makita man na. Kiha din kana. Pero di siya gisulti diri nga importante kayo. Ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo ang masuko sa iyang isig katao. Kana ang masuko, kanang kasuko di am na diri nganhi. Wa man na di man na makita. Karon pwede man mo gasige mog tan-aw nako. Ya smile sa mo diha. Pero inyong kasing-kasing gasige di yung kanus amo ni mamatay ni pariya, kanus amo ni matay sa. Nasa usay na ka diha, gitawag og pakaron ingnon ba? Sige kag dugdog des imong asawa pero nangandoy na day ka makanser unta ning animal aron mapuli na tong kabit nako dire. Nayo ba ning nana tingali abot law ako kay bawo pero basin ba? Kamo amo na maguna-una kamo mga asawa nga kanusa mo ni matiwas ning palahubugan ni may maligsa na ni kabalhabal. Kana bang maglagot na ka ba? Pero di makita sa imong naong. Adaghan kay na sa mga kompanya, kanang magtrabaho sa kompanya. Oy, magsige, yes sir, good morning ma'am, good morning sir. Pero dito na una, ngano naka-report pa man yung buang-buang na ko, mistrikta makanista na. Wasay siguro, dinis kumbinto, ana-ana lang ni mga, kaning ako din ni mga sakristan nga, Pader, good morning Pader. Pero una-una to, ibalhin na unta ni pariya, may tang mabalhin na. Di na makita, pero giwarningan ta nga equal ra din na siyang salaa sa kadtong makita nga pagpatay. Muna ang mga sala mahitabo gid ay sa hunahuna, sa pulong og sa buhat. Muna ang duna gid tay responsibilidad sa pagkontrol sa atong hunahuna, sa paglimpyo sa atong kasing-kasing.
ug mao na ang tinuod nga meaning sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo motudlo nato unsay limpyuhan. Unsay limpyuhan ba? Pranang adultery. Gatuod itang adultery kanarag yung actual nga makig-sex ka sa tao nga dili nimo asawa, dili bana, mo man gid atong hunahuna, hala nakapangabit, hala nakapangabit. Pero wa na ta maghunahuna nga adultery di ay ang premarital sex kanang mga nag-uyab nga mag-sex. Wa na ta na maghunahuna nga dako di ay sala ang pagpuyo-puyo kanang magtipon nga way kasal. Ang atong gitan-aw na lang yun, total pulos man sana sila kuan, single, dalaga man na, ulitaw man ni, magpakasal raman unya na sila. Ya murag okay lang kay magpakasal raman unya na sila. Pero wa ta maghunahuna nga posibleng mamatay sila o kaha silang nagtipon, wa maghunahuna nga posibleng mamatay sila anytime. Unya ang ilang planos kasal 5 pa ka tuig gikan karon, nya 5 ka adlaw gikan karon, patay na di sila. Di magbaon sila anang salaa. Nya moingon din, ada mo sabot rang Ginoo oy, mo sabot ra. O dili gyud. Kay ang balaod sa Ginoo dot Dios kasing-kasing. Gani ang iyang paghukom nato di agyos kasing-kasing. Dili sa makita. Ingon ani, ingon mo ron, kanis father, malangit yun ni. Namin ni text nako sa kuan, kanabang messenger ba? Ni message siya nako, Father, sa imo bang nabuhat des inyong parokya, tanaw nako Father, santos naman ka, nako simba ko, intaw simba ko. So nakag santos, mamatay man yung ka anak, di waso ko mingon simba ko. Pero magtanaw ba? Anak, oy, dili na mo'y basihanan sa Ginoo. Bisan pag igabot na ko sa Ginoo mo ingon ko, Lord, ang simbahan sa San Vicente, Lord, pag abot na ko, pasta ng nindota, pasudla ko sa langit. Niya pila may gisod di mo sa bulsa ni mo. Nako, ginagmay raman to Lord God. Ay, giingnan ti ka ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos na makaigisod sa imong bulsa. Giawayan na sa imong mga kaliwat ay. Na karon wa jud koy gisod sa bulsa, wa sila awayan. Na lang sila hilakan. Muhilak sila kay patay na ang tighatag nila. Nya cut off dayon automatic. Aron wa na may kahatag. Karong gabi maparalyze ko, hiwi ni akong baba, nya dadon ako sa ospital, awa na sila kolekta. Patay na sila. Ana. Nganong magtigo man ko para nila? Sila itigom para nila, dili ako. Bahala na sila buhay nila. Dili sa tingali, magtinabangay ba? Pero dili na angay nga magpahimos. Hangtod na lang hinoon sa atong pagsigig pahimos aning butang sa kalibutan, taptapan na atong mata. Matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gitaptapan ang ilang mata sa mga Diyos dinhi sa kalibutan. Idolatry ang tawag nato ana, mga Diyos sa kalibutan. Ug unsa may Diyos sa kalibutan, ang number 1 kwarta. Kana gyud mo Diyos karon sa kalibutan. Ang sunod dayon kining atong health. Kani bang atong health ba nangangkon gyud ta nga kitay tag-iya ning atong maayong lawas. Nya ato yung i-preserve to the point noon nga magsigi na lang tag na bang magsigi na lang tag pahimos nga tigom jug kwarta para sa akong health. In kadi man diri masakiton, adi para ako ni. Ako ni, maintenance pa lang nakudaan, nya magkuan pagug ko, magsumba pagug ko, mag-aerobics, napagug ko daghang palitonon nga para sa akong health, mo palit pa kog bisiklitang mahalon kay kinahanglan magbike yung ko kada adlaw aron healthy ko. Nya ako pa ni pahimuag swimming pool among balay kay aron maglangoy-langoy ko kada adlaw kay kanang swimming purti na makapanindot sa lawas. Ikaw nya ang inyong silingan diha man ay bugas ay bahala na mga matay sa basta ako mag-swimming gyud ko kay haron healthy ko. Oy naidaghan ningon ana di ba? Apil mong gani ko saya.
Ay sagdi lang swimming pa karon o tanawag atakihon kag maparalyze kay di ba di nakaka-swimming dito sa dagat, ilubong nakasbas daplin sa dagat, no? Naparehan niya akong maguwang kani Pedro, muto aba karon sila sa dagat. Oh, dadon ngadto dagat ilubong. Moingon sa tintaon kuno akong maguwang ba Pedro, iniglubong na nilang Edgar dito. Moingon sa kuno Pedro, ayuha kog butang bay ha. Insa o lagi siguro namong di ka mabaho. Di ako ikaw sa gilubong siya ba kutob ra ba kuno dinhi ang paglubong diya siyota ba niya ang galubong sila baka tuig gan nangaligo man kuno ngadto sa dagat pasiplatan ra siya dito ba sus magbugno bitag iro nagyatag. di jud kuno niya masagang kay unsa magsagang nga tibok lawas gilubong anaminaw na siya yatak-yatak sa iro gabugno iro kalo isang guwanga pero usa ka maabot kinang panahon na nato kining gayaw-yaw pa man siguro di ba ni maapas ani akong maguwang naunala na siya 1992 paralyzed na siya pero kinirong kasige yaw-yaw wa siguro nya ato ginang mahalon ato ginang panggaon idolatry na kanang health. Nabitay nagsiingon ako karon, Pader, tabangi taong kung maayo ko sa akong sakit. Hilak yung taon siya, hilak maayo ta ko sa akong sakit. Nako si San Roque ba, namatay man to siyang sakit, pero nahimong santos. Si Saint Teresa of the Child Jesus, namatay po to siyang sakit. Si Santa Rita of Casia, namatay po to atong sakit diri siyang Si Padre Pio, kato nangabuslot ang iyang kamot, namatay po siya to. Si Francis of Assisi, nangamatay sila silang sakit. Pero nga santos man, ikaw gusto ka masantos. So gusto ko pa din ako, ayan na pag-ampo nga maayo ka. Ang sama na, ayan na pag-ampo nga maayo ka. Iampo hinoon nga magamit nimo ang imong sakit alang sa pagsantos sa imong kaugalingon. Kana bang ang imong sakit motudlo nimo nga dili ikay tag-iya sa imong lawas, dili ikay tag-iya sa imong health, dili ikay tag-iya sa imong kinabuhi. Maunay makawagtang sa tap-tap aning atong mata nga ang kamatayon motudlo na nato nga kining kinabuhi dinis kalibutan dili kita mao'y tag-iya. Kay karon gud mura man kung tagdi na mga matay. Sige na malatag kinuralay ang atong balay haron lang yun secured ta nga di gyud kuno ta matulis kay basig patyon ta ay dili ang tulisan mo patay nimo kanang gikaon nimo dias lamisa maunay mo patay nimo unsa ka diha ay na lang pagkural mas may pa ka na imong kural imo na lang nang iatras dako pag-agianan ang imong silingan aron dunay mamatay dito ang lungon ug ang purlon makasud nya ikaw sa puhon hapiton sa gana. Di man kasud ang purlon, di ako'y gibisahang patay nga ang ilang agianan sa kanabang agianan sa tao padungan to ba nga magikan dinhi duol-duol gid anang atong kanang kanang rotunda ba kibaw mo kung sa agianan wa kaabot og 1 meter ako gud dako kog tiyan takilid gud ko padung dito kay pulos coral dire tuay namatay dito nakuhasan nyo iagi ang lumon nga taas man ang padil di man ninyo giagin sa amo na lang giagi dito sapa pa din dito sila sapa nako nya inig ka lubungan ni siya adto gyud po sapa iagi nya ibagat na lang dito sa karsada ang mga way batasan nga silingan ila ra basang mga parinti na nagkinuralay silang agianan aron jud kuno secured sila uy ayaw in taon pag secure sa imong kinabuhi kuhaon ra na sa tag-iya nga mao ang Ginoo og paninglan ka didto sa iyang hukmanan og maotoy angay natong andaman dili ning hukmanan dinhi nang kamoron wa mo magsigig secured sa inyo tagurha ka buklak sa inyong pultahan napagi CCTV karon kuno hay gid jud ka mamatay oy kamatay diha anytime ang importante limpyo kag kasing-kasing limpyo kag hunahuna nindot kag binuhatan gasubay ka sa sugo sa Ginoo mao na importante aron inig pangadji ni Inday Teresita sa imong haya langit yug ka aron inig misa ni Padre Siano in kasog di maunas Padre Siano nimo
Langit yun ka. Ganabitang inigmisa nako karon daghan kay ta dinhing nagtambong aning misa. Kini ra bang atong misa pamasin na ra ba lang ni para malangit ning ni ang gahigda dire. Nako ang importante katong wapa siya mohigda aning lungon unsay iyang binuhatan. Nyag do na may ikaabag jutay ning atong ampo, gamay ra jud kay ning ikatampo kay ang tan-awon sa Ginoo ang kasing-kasing aning gahigda dire. Dili ning atong mga pag-ampo. Abag lang ni. Ug abag gani dili mo isaligan. Oy, kusog naman nung kayong mo imbitar og pamisa, bisag gidili pang misa sa haya, magpamisa na magyud kada gabi. Nganong magpamisa mamo kada gabi para gyud maluwas pa dir. Ayaw mo pag inana, pamasin na lang ning ato. Hinoon ang makasiguro ani nga do na jud koy madaay nig ulis kumbinto. Kaya kakulikta. Maura gini siguro, pero ingon nga malangit di na namoy atong lauman. Although musalig na, pero ang nindot yun, kana yung di patam matay. Mao na, kana gyud siguro, karon kamo, masig karon na mong gabi ikutob. Siguro karong adlaw, imong hunahuna o ang imong kasing-kasing, wa taptapi sa imong gugma aning mga Diyos-Diyos sa kalibutan. Kung dili tuagid sa tinuod nga Dios, tinudluan sa Dios nga Espiritu Santo. Sa unang pagbasa si San Pablo may hisgot nga ang balaod nga kadtong sinulat giilisa na og bag-ong balaod nga wa gisuwat og papan or wa gisuwat og papel. Nya kining balaod nga sinulat nagdala og silot. Ang balaod nga wa gisuwat og papel nagdala og kaluwasan kinabuhi. So ang kuan ba ang pag-analyze ni San Pablo kung atong tan-awon atong pamalandungan makaingon gid ta nga giwagtang di ay ang balaod ni Moises pag-abot ni Hesus. Sakto di ay ang mga Hudiyo nga niingon iyang gisupak ang balaod ni Moises. Naghimo siya iyang kaugalingong balaod. Si Hesus sa atong ebanghelyo miingon sad siya wa sad ko muanhi aron wagtango ng balaod ni Moises ug sa mga propeta. Mianhi ko aron tagaan sila hustong kahulugan o unsaon pagtuman nga makumpleto gyud pagkatuban hasta gani ang gamayng kudlit sa balaod. Kinsa maroy sakto ani, si Jesus o si San Pablo? Mura mag nagsumpaki kay si Jesus ingon siya di wa gyud kumuanhi aron pagsupak niya si San Pablo na ingon siya ang balaod ni Moises doon na bag-ong kasabutan nga gihimo. Bag-o na. Ambot lang, kasi saktuan din nila. Pangutan ala niya ninyo mga matay na mo. At to ala niya una si San Pablo. Niya una pa kamo adto ni Jesus. Ngano man ka San Pablo nga imo manggiingon nga giilisa nagbag-ong kasabutan niya si Jesus niingon man nga akong tumanon hastang gamay kayong kudlit. Yan, ang hulga pa gani si Jesus, kinsa tong magsupak sa balaod, bisag gamay lang kayong bahin sa balaod. Niya, mutudlo sa uban pagbuhat sa ingon, maiwit yun mo sa harias langit. Ambot na ba kay ranking ng harias langit? Nga ito nakas pinakaiwit. Murag di mo sa tingin tinuod, ang kanang iwit sa harias langit, ang akong pagsabot ana, binasisad sa teolohiya, isalikway ka sa langit. Maadto ka sa impierno. Mao na siya. Basta magsupak-supak tas balaod. Pero kay giilisan mang balaod. Ang akong gamay nga solusyon ani, si San Pablo wa maghisgot sa balaod nga katubang gihatag sa Ginoo ang 10 Commandments nga gisalikway ni Jesus. Kung dili kadtong gipatuman sa mga Parisiyo o mga Hudiyo nga silutan nila ang tao dinhis kalibutan. Kay ang balaod gos Ginoo nga gisugo ngadto ni Moises aron pagluwas sa katawhan sa Israel.
katubang pinili nga katawhan ba, kinahanglan na sila balaod nga sundon niya ang mo dagmal nila patyon sa Ginoo. Ngotong ilang mga kontra patyon gyud sa Ginoo adtong panahon ha, patay gyud aron mo gawas nga kining nagtuman sa balaod maluwas. Mo na siya nakaron ang nahitabo ang mga Hudiyo mismo kusog naman kay musilot sa ilang isig ka Hudiyo. Ingon ayaw kaon o sa to hugaw nga mananap. Inigkaon na nila, di nakakasod og templo. Doon na sila balaod nga ayaw paghikap og makasasala. Kanang pag-shake hands lang ba? Bisa ka na tinging ana, basta mo kahit kag murag virus ba, murag COVID na ang tan-aw nila sa mga makasasala nga makigkuyo gani kag makasasala, di naka-appeal sa templo. Ana ba? Murabag nahimo na noon nga ang balaod nga gihatag sa Ginoo gigamit aron isilot sa magtotoo. Ana, awa mo kasabot. Wa sa ko kasabot pa kayo. Unya karon pag-abot na ni Hesus, dili na namoy himuon nang litan ingon ang Ginoo, ayaw panapaw. You shall not commit adultery. Ana, ang babae nga mapalgan para sa mga Hudiyo ba, ang babae nga mapalgan nga nag-commit og adultery, supak man ni sa sugos Ginoo, patyon, batuon ang hangtod mamatay. Mo na ilang balaod. Pero si Jesus pag-abot na niya, ingon siya, kanang balaura maunay makapawagtang sa langit sa imong kinabuhi. Mauna pag tinabangay mo nga di mawagtang ang langit. Nya unsaon man? Higugmaa ang makasasala, dumti ang sala. Kay kadto mang sala mo importante nga di nimo mabuhat. Imong batuon ini ang nakasala. Nya ikaw nga nagbato. Ikaw ba nga nagbato? Wa ka musupak sa giingon nga ayaw pagpatay. Oh. Nakuha na mo? Mauna siya. Sa imong pagsilot, o dinis kalibutan, mugamit as balaod sa Ginoo, nga silutan nato ato isig katao, nakasa na punta. Di ba? Ana. Huwag yapon mo kasabot. Mauna nga si Jesus ni anhi aron tagaag hustong kahulugan nga ang balaod ang gihatag sa Ginoo aron pagluwas sa atong kalag. Unya kung na failure ka karon, dunay gasunod ana nga pasaylo, dunay forgiveness. Unya balik na sa kagsubay atong balaod sa Ginoo, nya ma-failure na pug ka, duna na say gasunod ana nga forgiveness kung gusto lang gyud ka nga magbag-o. Muna way limit na ang forgiveness sa Ginoo aron makatuman tas balaod sa Ginoo. Unsa man nimo pagtuman og ipatay na ka? Di ba? Mao na kanang death penalty gidili na sa atong simbahan kay unsaon pa man nimo pagpatuman unya pagpabag-o sa tao kun imo nang patyon? Sa inyo sang pamilya pananglitan nangabit imong bana nya imo sang buwagan. Kinsa may namatay ana? Kinsa may namatay? Ang inyong kaminyoon namatay. Yahay naman tong inyong panaad nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, o sa panangusa, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato, matuman pa na. Wa na, patay na. Ikaw niya pa din, wa man siya mutuman, ay nakasa lagi. Tabangi, aron makabalik. Makabalik ra mo na, mga 30 katuig, 40 katuig, mubalik gina siya. Aron adto gid mo mga matay dito sa inyong kaminyoon. Nya dili ba success ba na? Dili na success? Huy tubag. Success oy. Kay wa man mabungkag inyong kaminyoon. Nagpabilin man. Siya lay nila kaulakaw ngadto kay natintal. Pero nakabalik yun.
O niya, kung imong gibungkag inyong kaminyoon, wa na, unsa pa may iyang balikan. Sa dihang nakaamgo na sa iyang sayop, unsa pa may iyang balikan, nga wa naman diha. Wa naman kadiha. Sa kaluoy sa nako pader. Mao na si Jesus nagpakita siya, mas luoy ko, kay wa ko kasa, ako'y gilansang sa cross, aron doon na mo'y balikan. Aron doon na mo'y balikan, magpalansang ko sa cross. Mao na karon kita doon na natay paglaom nga ang balaod sa Ginoo matuman ra gid ni nato kay gitagaan man taog kahigayunan nga makabalik og malimpyo pagbalik. Og kinsa tong magtuman niini og magtudlo sa uban, dako kuno didto sa langit. Kamong mga ginikanan nga ni aron dinhi inyong anak nga babay sigihag kulatas bana. Unsa inyong itudlo? Buwagan o pakamatyan? Sige. Kamo bang mga ginikanan nya buutan kay imong anak gatinarong ang iya pagyong bana mao pag imong suyop unya magsugal pa unya sipyat gamay kulata dayon. Unsa man? Pabuwagan o pakamatyan? Mo na ningon si Jesus ang magsupak niining balaura niya magtudlo sa uban pagtuman sa ingon mahimo jud kang iwit sa gingharias langit. Tudlo gyud nga day ang kamatayon moabot gid na nato may bana ka og saway bana. Swerte kay kang mamatay sa kamot sa imong bana. Ngano man matuman gid nimo sa hingpit ang inyong gisaad dito simbahan. So nya di man ni mao maamong saad ma, kami mang duha mo'y naas kasakit og sa kalipay sa dili na mao. Kami bitang papa nimo, mao man sana ang imo mang papa mo'y akong dakong kasakit sa kinabuhi. Yaon niya, hay na maros papa man siya, patay na. Pero wa mamatay nga nagbuwag mi, namatay siya nga nagkuyog mi. Pero sakit-sakit yun. Pero mao ra man gyapon day, mamatay ra man gyapon ta og makigbuwag ani imong bana, mamatay gyapon ka dito siya. Mo serve man ko sa simbahan mukuyog man kong father. Kanas father day mamatay gyapon na. Pero ang nindot nga mamatay kang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Di ba? Ang sama day nindot nyo, kanang namatay kang kasupak sa sugo sa Ginoo, mamatay ka nga mitalikod sa imong saad sa Ginoo. Kanindot anang mamatay ka tungod kay nagtuman ka sa imong saad sa Ginoo, ug mao na ang balaod nga makaluwas. Dili ng balaod nga gipatuman sa mga Hudiyo nga gisaway ni San Pablo. Ingon din siya, midadag ang naong ni Moises nga nagdala sa balaod nga nagdala og silot. Mas mudanag ang balaod nga nagdala og kinabuhi. Tanawa karon no, hay may mas nindot nga kanang murag attractive kayo kadtong sa mga Hudiyo o ang kang Kristo nga gipantudlo nga balaod? Ang kang Kristo sa mga Hudiyo, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Nindot man paminahon, pero suwayo. Ikuha niya sa imong mata, kuha sa siyang mata. Ikuha niya ngipon, kuha sa ngipon. Di ba inigsimba na to, pulos tabuta o mga pangag. Kabati na tanahon. Pertingil arag yun. Niya hasta pari, buta. Kay gilugitan sa smadri. Inikatawas pari, pangag. Kay gikuhaan sa ngipon. Ngilad kitag naong. Yaon sa may kang Kristo, sa dili na mao ha, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Unsa may mao, unsa may sakto, love your enemies. Kung sagpaon imong pikas sa aping, ipasagpa lang sang pikas. O di inigsimba diri, ang katunga lagom og naong, ang katunga tarong pagnaong. At least ba, mahibaw kag hain tong gisagpa, hain ang nanagpa. Di ba? At least na nahibilin. Wa man gyapon mo kasabot tingali. Maghimo taglay example. Kana ingos Kristo nga pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ana. Unsa may mahitabo ana? Kung ang imong bana nangabit, nya magpakamatay ka para anang imong bana. Unsa may mahitabo? Di nimo mapatay imong bana.
Di sa nimo mapatay iyang kabit. Nya maikong basta tong mapatay nimo di buhi mong tulo. Wa mo kakuha. Pero imo gid silang patyon, musukol man to. Di, posible mapatay nimo imong bana, nasuko ang kabit, gipatay sad ka, unya ang kabit sad nasukan sad sa imong igsog, gipatay sad, patay mong tulo.